Gioferan ko og working permit sud sa eroplano. Hello world! So, kani mao'y part 2 sa ako ang story about adtong gioferan ko og trabaho sa Singapore pero ang paghatag, pag-deliver nga nako sulod sa eroplano. So, mao na to, nakadawat ko og message sa ako ang kuan katong akong nakaila sa Motorola dito sa Mustafa. Niingon siya nako nga kanang um, tagaan ko noon yung time kay mukuha siya og kanang permit para nako e-permit or something like that kung si taga Singapore familiar mo ana siguro unya mo na to na nako sa eroplano nagkuan na mo ang prepare na ang eroplano padong Pilipinas unya kanang kuan na mi kanang nag-announce na ana nya mao na gayto ni text siya nga asa daw ko o asa daw kong whereabouts ingon ko nga padung uli sa Pilipinas nagtuo siya padung uli ka ng kuan ra kanang napasa kuan by airport baran ana nya mo to niya kung gisendan og picture iko kay ningon ko nga um this is not a good time to kuan daw to make jokes nya mao to idan ako ni picture niya ang kaning manggungguan roaming usahay kay hinay ka ay tanan porting hinaya unya naghuwat jud ko kanus sa makuan kanus sa tawag ana load ang katawanan kay na load siya pag load nakita ko sa screen capture sa iyang permit siguro na sila permit adto daan modify na lang ang pangalan or something unya kanang kuan gyud kanang permit gyud siya sa trabaho unya ang katawanan kaayo kay nanawag siya kanya ningon siya na ako nga naningkamot ko pag ayo nga kuan makakuha ka og kuan kanang permit imo na lang tatong gi-extend ang ako ang pagstay ug ang ako ang kuan sayang kaayo ana nya mao to na nana ko sayang nga oy di ba nindot ta kay to pero technology to siya nga kuan technology to siya nga tindahan niya iya din gusto ni sultin siya ako sa over the phone ayang gusto himuon ko niya og somewhat like murag assistant niya ba nya kung wa siya ako ang mo assume na-appreciate gito nako kay ngano kanang wala bi ako nangayo niya wala gid ba nya kanang alegre lang kay siya kay kanang ang delivery ba kay not on the right time no nya kuan nagtabi mi sa telepono ningon siya nako nga kung moari ka balik sa kuan kaning gitawag og Singapore bisita gihapon ko sa Motorola nya kuan kanang maybe sa sunod nimong ari imo na kong pahibaw-on first kanang ahead of time unya kuan ato ang lihok kon imong mga babes interesado kay siya ya human kay siguro nakuha siya sa ako ang story sa kanang technology sa kog ginahan og mga technology ba unya ningon ko yang yang rasad ko unya mula nilabay ang mga panahon ikadaghan jud ko nagsigi og adto sa kuan Singapore kuyog ako mga estudyante nya nangadto mi sa Singapore mga hospital sa Singapore kanang National University Hospital Mount Alvernia Hospital o maps ka ng NUH sa lang sa no nya mao na nga lingaw rasad ko sa kung adto sa Singapore nya balik bisag kapila ko sige balik-balik sa Singapore kanang wa gyapon ko matagbo sa Singapore nya pangutana kay nakita ba mig balik adtong kuan gilikayan na nako adto sa kuan gilikayan na nako adto sa Mustafa nya to kog Mustafa pero wala ko moagi sa iyahang building o sa iyahang unit pangutana kay ngano man wala na kay ko mainteresado sa ingon ana nga klase nga work unya at that time kay kahibaw na sad ko asa ko padung asa na asay unsay ako ang kuan ba unsay ako ang end game asa ko padung unya kanang Singapore might be close to home but feel na ko kay maybe I can go there as a tourist or kanang pero wala na ko imagine nga staying there nga kuan ako mga amiga na nagpuyo sa Singapore. I've heard different stories no katong story ni kung kainomdom pa mo ni Flor Contemplacion unya kung kuan wala kainomdom na mo ni Flor wala pa mo kainomdom ni o wala na mo kainomdom ni Flor Contemplacion si Flor Contemplacion mo na ang maid nga namatay nga gipasangin lang nagpatay ni ko ba to sakto ba ko sa story gipasangin lang nagpatay ni Delia Maga
no? Dito sa Singapore niya si Flor kay bitay dito sa Singapore. Yeah, panahon to ni President V. Ramos, no? Di ko makalimutan na. I think that's 1994 nung gi-broadcast gyud sa Pilipinas ang adlaw nga ipatay. So si Flor Contemplacion niya na-remember kayo nako nationalistic mo kay ko kanang na-remember ka na ako pag ato nako og Singapore niya human kay ang mga behaviors sa mga tao sa Singapore kay mga Singaporean gyud. Actually, doon na yung mga levels. Should I call it a level or should I call it murag ka na bang murag invisible ibutang nato og kanang murag ana lang kategory sa ilahang mga citizen dito if sayop ko correction nilang ko ninyo. Number one are the Chinese Singaporean and then the kuan sa ba to Chinese Indian ug Malay masiguro na ang ilahang kuan ilahang murag kanang ana ba correction ko ninyo og wrong na ako ang interpretation pero mo na ako nakita dito unya sabay ako nakita sa Singapore sa may nindot Singapore pagkaon niya kanang memories nako didto nga ako yung ginahan dito nga tuon kay si Kuan naay simbahan didto nga gitawag og Joseph the Star sa Joseph Prince no kung gida ako mga estudyante didto nya kadaghanan ko nagsigig simba sa Singapore lang usay kanang naay piece of fair kumadto ko Singapore kay maadto ko silahang Joseph Prince kang Joseph Prince kung ginahan mo adto nga church bisag dili ko membro gud nila gud maadto lang gud ko kay kanang inspirational bitaw things that you sa kamahal sa mga butang karon kanang mahal kay mga gasolina mga unsa pa mga pagkaon kato sa una kay kuan man ko mura kog nakaingon ko nga na ako sa usa sa kuan ba kanang mura bitaw nag crisis ko kung asa gyud ko mo fit ana ba asa ko mo adto sa nang kuan gyud ba kanang kay feel nako sa Pilipinas daghan kay tao pero I'm still lonely unya sa Singapore pod i-compare diri sa Canada nga walay kay tao pero dili ko lonely asa naglibog jud ko sa akong self niya mao to ang Singapore kay kuan gid siya nindot gid siya nga ang Singapore ay kanang duol sa Pilipinas niya ang weather conditions kay limpyo sa kay Singapore as in limpyo kay Singapore pero ang mga kuan sa Singaporeans pod kay I'm not sure if they are friendly or not. Wala na akong ginahan kay basin niya dili friendly or ana kay di mo kay sa sige katawa-katawa pod gadto na ko dili kay makatawa-katawa nya murag nasuko perminti nya mura og kanang dili jud ko maka hunahuna or dili jud ko maka imagine sa kung kagalingon nga kuan mo puyo sa Singapore. Pero ako mga friends, lingaw kay sila sa Singapore. Kay Koan, kanang lingaw sa ito, daghan mo kung ganap sa Singapore. Mas kung ako papilion no kung kanang kuan jud ba kanang kundo lang Canada og ang Pilipinas o kaning Singapore. Siguro nindot ang Singapore kay kanang kuan dagit tao dito eh. Kanang nindot jud mga building, no? Inana. So, mao to ang akong story nga gi-offeran ko og working permit sud sa eroplano. Nya very unfortunate kay nakalupad ni kuan napadung nadupad. So mao to paglupad sa eroplano ko niyan maputol na ning ako ang atong phone call kay kuan na kanang ni lupad na nga mga eroplano. So mao to akong story sa Singapore. Daghang kay salamat sa pagpaminaw kung naa may chance to like sa ako ang tawagana story please like at least na ko daghang makita nga like ma-encourage ta to make more entries like this. Thank you and maayong pagkaon kung nag-unsa man ka mo karon. Thank you. Bye-bye.